Mo ni ang kuan kanang mga MMSI ba? Mm. Mga radio station nga ato permi magian. Nya karon ang pinakaduol sa tuwa karon ang Budo. Mm. Mao to sendan og kanang test call. Mag-test call ka naman dire. Test call 7 Mm. nya ari kag kuan other DEC message. Mm. Mao niyang sa test call. Mao ni mo gawas. Test message mao ra na siya kanira to balyuan kanilang gamita. Murag naman ni siya phone book kaning address book data. Mm. Mao ra na mo pilion enter Enter. nya 6 para mo balhin Mm. kani sa coast na narangkuhan sa Budo yung MSI. Mga to select karon Mm. nya kani okay ra ni siya frequency diretso naka-call. Mm. Call nimo imo ra na huwaton nga ilay acknowledge. May tag-acknowledge nila karon. Waiting for acknowledge. Waiting for acknowledgement. Mm. O ano na acknowledge stop alarm pwede na may quit. Mm. Nya kuan dayon ari ang adto kag log ari kag menu Mm. log Mm. nya sigsad para mo ari ka sa RX General or receive na siya receive. Mm. Ya diha na mo makita kaning details kaning date time Muna karon. mao na imo isuwat sa logbook Ah, ning kauman. so ang yung time na siya UTC, UTC? siya. Oh, UTC. Pero sa logbook pwede ra nimo ibutang ships time. ah, okay. Mapatutag. Ibutang nimo logbook ron. Ari ko sa logbook. Dili ang sa day 23. Karon. Karon. Butang nimo katong oras 1:24 no. Mm. Tangirag 01:24 UTC para di malipat ba. Mm. Suot nimo test message was sent by MFHF DEC to to MMSI. Mm. 0025 002570700 nya iboy butang pan Budo Budo radio na Hmm. Ko station, no? okay ang Lingby radio Lingby radio Yung di radio. kani radio Budo radio, Budo radio na lang siya nya ini butang acknowledge was received. Nya imo ni buhaton weekly depende kung naa kay duol nga coast station pero kung layo gani sila mao to pwede nimo i-adjust ang katong frequency imo padak-on para maabot maabot na pilot pero dili gud na 100% sure nga ma-receive nila. Mas maayo itong dool. Oh, dool Kung mao bugtis ka. 218 to magamit nimo kuan ra nga frequency gamay